Ang ulo sa mga balita, himway sa panahon. Ang shoreline nagdala og pag-ulan ug pag-uyog-uyog sa Visayas ug Mindanao. Sa lokal nga balita, ang Team Oro Chamber nagistorya kabahin sa progreso sa siyudad sa Clark. Si Clark Oy nagistorya sa 2.9 billion nga utang ni Oscar. Ang Oro Chamber naghangyo og dugang panahon alang sa renewal sa business permit. Para sa nasugnong balita, ang ubang mag-uuma sa Bulacan nag-antos sa epekto sa El Nino. Ang Manilibela Group nag-organize og usa ka protesta sa transportasyon sa Martes. O sa international, ang bulkan sa Iceland nag-ilalom nagdala og katalagman sa usa ka purok sa pangingisda. Sa entertainment, ang River Maya mibalik sa telebisyon sa ilang performance sa ASAP Natin to Stage. Sa sports, ang FEU Diliman nag-angkon sa ikatulong posisyon sa ilang kaugalingon sa boys volleyball sa UAAP. Mayong buntag Pilipinas, magandang umaga Luzon, mayong adlaw Visayas ug Mindanao. Karong adlaw, Lunes Enero 15, 2024. Ako ang inyong ubos nga alagad, Tina Gomez Gallego, ang nagahatag sa inyong balita. Ug alang sa atong weather forecast, ang shoreline nagdala og pag-ulan sa pag-uyog-uyog sa Visayas ug Mindanao. Karong adlaw, gibanaan sa State Weather Bureau nga ang shoreline magdala og ulan ug pag-uyog-uyog sa sidlangan nga bahin sa Visayas ug Mindanao nga makaapekto sa mga dapit sama sa Eastern Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Caraga, Northern Mindanao ug Davao Region. Ang Northeast Monsoon o amihan mag-influensya sa Luzon ug sa ubang bahin sa Visayas. Maglaay nga mga kalangitan uban sa hinay nga pag-ulan-ulan ug pag-uyog-uyog sa gipahibalo nga ang dapit nga mahimo magdala og potensyal nga pagbaha o paggunaw tungod sa hinay hangtod sa grabing pag-ulan. Dugang pa, ang Cordillera Administrative Region, Mainland, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Bicol Region o Western Visayas maglaay nga kalangitan uban sa hinay nga pag-ulan samtang ang Metro Manila ug uban pang bahin sa Luzon adunay bahin nga mga langit-langit nga kondisyon uban ang mga hinay. Alang sa local news, ang Team o Oro Chamber nag-istorya kabahin sa progreso sa siyudad sa Clark. Ang team sa Oro Chamber nga gipanguluhan ni President Dr. Jesus Hardin mitambong sa meeting uban kang Mayor Clark Oy aron istoryahon ang mga plano alang sa pag-uswag sa Cagayan de Oro. Ang meeting nagtuon sa pagsinabtanay sa pagtabang sa kalambuan sa syudad. Uban sa mga istorya may tungod sa mga moabot nga mga inisyatibo o mga proyekto alang sa ekonomikanhong pagpalambo. Gi-emphasize ni Dr. Hardin ang kahinanglanon sa pagtrabaho o malampuson uban sa lokal nga kagamhanan ug gipasalamatan ni Mayor Uy ang ilang suporta nga nagpadayig o bug-os nga kooperasyon. Si Clark Oy nag-istorya sa 2.9 billion nga utang ni Uka. Ang mayor sa Cagayan de Oro nga si Clark Oy nag-atubang sa usa ka makalisang hagit sa panansang kahilwasan nga adunay 2.9 billion nga utang gikan sa
nagligat nga mayor nga mao si Oscar Moreno. Si Moreno nag-akusar nga kang Mayor Oy sa iyang programa sa radyo apan gipasumbong sa team ni Oy nga gipanguluhan ni spokesperson Ben Cyrus G. Elurin nga adunay utang si Moreno. Kalakip na ang 7.8 million nga utang sa usa ka universidad nga gipanag-iyahan sa mga puwesta. Ang Oro Chamber naghangyo og dugang panahon alang sa renewal sa business permit. Ang Oro Chamber of Commerce and Industry Foundation Incorporation nagpasa og formal nga hangyo alang sa pagdugang sa deadline sa business permit renewal gikan Enero 20 hangtod Pebrero 29. Pinaagi sa usa ka liham ngadto kang City Mayor Rolando Uy. Dated Enero 8, ang komunikasyon nagduso sa mga kalisdang giatubang sa lokal nga mga negosyo nga gitagad sa nagpadayong epekto sa pandemya sa COVID-19 ug mga dako nga gastos sa panag-holiday. Ang isugyot nga pagdugang nagtinguha sa paghayag og hinay-hinay nga panahon alang sa kinahanglan nga renew sa mga negosyo. GoPro Philippines! Kung among baligyan na mo is more on smartphones or laptop, apoy mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker o mga etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga siya, mga kaning iPhone o kaning iPhone or og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya. May halino nila sa mga pangmasa gid sa mga mga kababayan nato is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 GB yung storage ko dani. 4 GB RAM ni siya. So sa mga 4 GB ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kani sa halin halinon good siya, dili siya ingon nga only one brand lang ang pinahalinon siguro kaning good kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mga top na to kaning duha si Infinix ug si Tecno. Then for sa dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa sa for overall gaming kani si Poco. Munang sa mga overall gaming gid sila. Atong available nato is naatay HP, Asus o Lenovo o mga tulungan ni abot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gid kasagara sa mga ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay ang Ryzen 3 mo siya Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 nasad ta sa Intel nasad tay i7 natay kining
board diri nga available Gigabyte o BioStar, natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kuan kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check imong account basi na siya low down payment kasi pwede ra siya 200 ini yang item yang kaon sir. Like siya na ang bahala kung sa kaon yung item basta low down payment lang gid siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated na mi sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo, yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve man na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pilahon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment sir. Automatic kasi siya sir kaning good payer. Tawagan niya si customer service sir nga inform siya nga iyang i-palipid og bayad. Kung reloaner na mo sir is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment. Ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede ra pud ta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede pud ta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash sir, pwede ra pud ka utang. Need lang na mo ID lang gyud og 30% down payment ma'am sir. Pakita lang si Home Credit. Alang sa nasod balita, ang ubang mag-uuma sa Bulacan nag-antos sa epekto sa El Nino. Sa Bulacan, pipila ka mga mag-uuma nagatukod og mga kalisod tungod sa fenomeno sa El Nino. Ang opisyal sa agrikultura sa San Ildefonso nga si Victorio Buson nag-ulat nga mga 10% sa mga mag-uuma sa humay sa San Ildefonso wala makatukod karong tig pampamulak tungod sa kulang sa supply sa tubig, ilabi na sa mga dapit depende sa ulan. Ang kakulangan kini
nagpalisod sa pangitagam sa kasaulugan nga 4.7 metric tons ni Wilson de Mesa, usa ka apektadong mag-uuma gikan sa barangay Kasalat, nagpahayag nga nagpadayong pang-awas sa ulan. Halos 2 ka bulan nagdili sa pagpananom sa mga humay. Tungod sa epekto sa El Nino sa ilang mga tanom, pipila ka mga mag-uma nag-adaptar pinaagi sa pagtanom og mga utan. Ang opisina sa agrikultura sa munisipyo nag-awhag sa mga mag-uuma nga mamili sa mga utan o muani sa uma ug miumpisa na sa pagpamahagi sa mga binhi ug abono para sa mga utan. Ang Manila Bella Group nag-organisar og usa ka protesta sa transportasyon sa Martes. Ang Manibela Group adunay plano nga maghimo usa ka nasudnong protesta sa transportasyon karong Martes, Enero 16 aron pagpanawagan sa mga paglihok sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Giklaro sa grupo nga 2,000 ngadto sa 15,000 sa mga mulahutay nga nagpahinumdom nga dili kini welga. Ang giaabot sa Metro Manila lamang sumala kang Mar Valbuena, ang chairperson sa Manibela. Gihapon, kita naghangyo sa presidente nga ipabalik ang mga giaksyonan nga prangkisa sa atong mga kauban. Ingon niya, ilabi na sa mga operator nga padayon sa ilang panginabuhian tungod kay nakapahamtang og kawadon sakita alang sa mga driver o operator sa kawadon o public or public transportation alang sa mga tao. Ang grupo nagsugod sa protesta sa UP Diliman alas 10 sa buntag. Unya, magkarabana padulong sa Welcome Rotonda o magmarcha ngadto sa Mindiola, Manila. Para sa international news, ang bulkan sa Iceland mipatubig naghatag og katalagman sa usa ka pamingawan. Niadtong Domingo, usa ka bulkan mipatubig sa kahabagatan sidlakan bahin sa Iceland nagtanyag og daliang katalagman sa usa ka malapit nga gamayng pamingawan nga napilitan ng bakwiton sa una nga nagtino og walay kinabuhi nga masakripisyo. Sumala sa otoridad, ang video footage nagpakita og nagpalupad nga bato gikan sa mga bitok sa yuta diin ang pag-agos sa lava naganar sa madilim nga langit. Si President Gonhi o Johansson sa island nag-ila nga bisan pag mahimong apektado ang infrastruktura walay gubot sa mga biyahe. Entertainment. Ang River Maya nagbalik sa telebisyon pinaagi sa usa ka performance sa Asap Natin to Stage. Ang mga bantog nga OPM artist nga River Maya miapila sa ilang triumphanteng pagbalik sa telebisyon pinaagi sa Asap Natin to sa Manila nga nagpakita sa ilang nag-uma og langyaw nga kasaysayan sa musika. Dekada human ilang pagtukod si River Maya nga gilakipan ni na Bambo Manyala, Mark Iscueta, Nathan Azarcon o Rico Blanco, gipakita ang mga tigpaminaw usa ka nagtutukmod nga pagkabalaan sa ilang klasikong awit nga LSC. Si Bambo ang original nga leader sa banda, nagbiya ni atong 1998 og miabot si Rico Blanco hangtod ni atong 2007. Ang kasamtang lineup gilayon ni Iscueta, Azarcon ug Mike Elgar nagpakita sa pag-usbaw ug kahubad sa banda. Bisan pa sa ilang pagtambay pinaagi sa mga bag-ong miyembro, nagpadayon ang langyaw nga tunog sa River Maya.
sports. Ang FEU Diliman nagsiguro sa ikatulong giliran sa ilang kaugalingong dapit sa boys volleyball sa UAAP. Ang nagpadayong kampyon nga Far Eastern University Diliman nagtinguha og kasaysayan UAAP Season 86 Boys Volleyball Tournament nga nanghimaraot sa ilang gipasar nga kadaugan sa National University Nazareth School pinaagi sa usa ka dominated nga 25-20-15 25-22 nga sweep. Kini nga kadaugan nagtaas sa Baby Tamaraws ngadto sa 7-3 nga record nagsiguro sa usa ka sulo nga ikatulong giliran. Usa ka laro nga gikan sa bullpup nga mikunhod sa 8-2 ang kusog nga duwa naglakip og usa ka red card alang kang Juan Mendoza sa Enyo Nazareth nga pagpasabot sa kahago sa kusog nga duwa samtang giundang sa Tineo ang ilang unom kapag kahulog sa girls tournament nagduso sa UPIS or UPIS 25-18 to 28-26 to 25-16 nga nag-improve sa ilang 2-6 nga record pangkalahatang kalihukan. Ug mao kato ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw, please subscribe, follow, like and share Pinoy Rab on YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo usap pa nga pag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, dagang salamat ug dalaygon ang Dios. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sa langit kong pagaw, ay hinatang tula,